Ezekiel chapter number 20 and verse number 13. But the house of Israel rebelled against me in the wilderness. They walked not in my statutes, and they despised my judgments, which if a man do, he shall even live in them. And my Sabbaths they greatly polluted. Then I said, I would pour out my fury upon them in the wilderness to consume them. But I wrought for my name's sake that it should not be polluted before the heathen, in whose sight I brought them out. Yet also I lifted up my hand unto them in the wilderness, that I should not bring them into the land which I had given them, flowing with milk and honey, which is the glory of all lands, because they despised my judgments, and walked not in my statutes, but polluted my Sabbaths, for their heart went after their idols. Bisaya, apan ang balay sa Israel mi rebelde batok kanako diha sa kamingawan. Sila wala mi lakaw diha sa akong mga tulumanon, ug sila mi biyay-biyay sa akong mga paghukam. Nga kung ang us ka tao magbuhat, that's confusing. It should be buhaton sa tao. Siya bisan pa mabuhi diha kanila. Ug ang akong mga igpapahulay sila mihugaw pag-ayo. Dayon ako mingon na ako mububo sa akong kalagot nganha kanila diya sa kamingawan aron sa pag-ut-ut kanila. Sa tanong pulong ut-ut. Ut-ut means maghimo nga mawala na, di ba? Sa mga kalayo mag-ut-ut sa kahoy, di ba? So ut-ut is mo wagtang, mo patayang tanan. Another word similar is puo. Asamanta, verse 14. Apan ako mi buha tungod ugalang sa akong ngalan nga kini gayud dali pagahugawan at tubangan sa mga hentel diha kang kinsa nga pananaw ako midala kanila paggawas. Apan usab ako miisa sa akong kamot ngadto kanila diha sa kamingawan nga ako dili buot. It's not buot. Nga ako dili modala kanila ngadto sa yuta nga akong gihatag kanila nga nagaaga sa gata sa ugdugos nga mao ang himaya sa tanang kayutaan. Tungod kay sila mi biyay-biyay sa akong mga paghukam ug wala mi lakaw diha sa akong mga tulumanon, apan mihugaw sa akong mga igpapahulay kay ang ilang kasing-kasing nagasunod sa ilang mga Diyos. Let me just back up to the verse 15. I want to explain something. Nag-story kabayan sa yuta sa Canaan, sa yuta sa Israel karon. He says nga mao ang himaya sa tanan kayutaan. Sa pananaw sa Dios, ang pinakanindo nga yuta sa tibok kalibutan dali America, Israel manggod. Kanayang gisulti diri. Kinang problema sa atong hunahuna, kumukita ta sa picture sa Israel karon, deserto, daghang gyud. Pero sa panahon sa Biblia, dili manggod. Unsa gisulti? Ang yuta nga nagaaga sa gatas ug dugos. It was not a desert. Nga naman deserto na karon tungod sa paghukom sa Dios sa ilang mga sala. But at this time in the Bible, it was more fruitful than any place in the Philippines. Mabungahon gayud, the glory of all lands. Ang Ginoo kini nga yuta nga akong gihatag ninyo mas nindo kaysa tanan lain sa tibok kalibutan. But my message today comes from verse 16. Kaya ang ilang kasing-kasing nagasunod sa ilang mga Diyos. My message this morning is the problem is always the heart. Ang problema kanunay maong kasing-kasing. The problem is always, listen to me, ang problema dili nga atong buhat. Ang problema maong kasing-kasing di inang buhat maggikan. The problem is always the heart. Kung mas makasalata, ang problema ana sa kasing-kasing. Kung naay problema sa atong relasyon sa Diyos, ang problema na sa atong kasing-kasing. Kung naay problema sa atong mga relasyon, ang problema na sa atong kasing-kasing. The problem is always
the heart. Kung sakto ang kasing-kasing, sakto ang kinabuhi. I'll talk to you about that this morning. The problem is always the heart. Magampo ta? Ayun ko mo makalingkod para sa mensahe karon. Father, would you please bless the preaching of your word? Would you fill me with your spirit as I preach? Would you help me, God, to help your people today? Would you fill me? Would you protect us this week and next as we face the temptations of the fiesta? Lord, our government does not fear you. And Lord, there's a lot of temptations for God's people during this time. And I pray, dear God, that we would resist those temptations. I pray we would be strong. Magampo ko Ginoo nga kami magpabiling nga hinlo sa among kinabuhi niining sunod nga mga simana. Lord, I pray, God, that you'd help us, Lord, to stay clean. Lord, I pray, bless the preaching of your word today. Fill me with your spirit. I pray in Jesus' name. Amen. Pwede ka mo maglingkod. Sa atong teksto karon ang Diyos nagapahinumdom sa nasod sa Israel kabahin sa ilang miagi, kabahin sa ilang history. Ug niining ang mga verse nga atong gibasa, nagistorya siya kabahin sa uska panahon nga sila rebelde batok kaniya. But I want you to notice where he's talking about. Kanusa man kini nga pagrebelde nahitabo. Go back to verse 13. I want you to notice where they were and when this happened. Kanusa kini nga nahitabo. Ezekiel 20 verse 13. Ezekiel 20 verse 13. Kunana say amen. But the house of Israel rebelled against me in the wilderness. Wala pa niabot dito sa promised land. Wala pa niabot dito sa nindo nga yuta. Nining panahon na naghiskot pa sa panahon nga na sila sa wilderness. Diha sa Kamingawan. Apan ang balay sa Israel, may rebelde, batok kanako, diha sa Kamingawan. So, I have a question. Asa man sila, nining a story, sa dihang sila, may rebelde, batok sa Diyos. Asa sila? They were in the wilderness. Now, importante kaayo na. Kana nga detalye, importante kaayo kay nga naman. Does anyone know what happened right before their time in the wilderness? Unsa ba ang katapusang panghitabo sa wala pa sila niabot sa Kamingawan? Anybody know? Ang pagtabok sa Red Sea. Remember that story? Nainumdum? Ang pinakadakong milagro sa pagpalingkawa sa tibuok Biblia, murag kana mao ang pagtabok sa Red Sea. Kining mga tawhana sa atong teksto karon naga-rebelde batok sa Diyos diha sa Kamingawan. These people rebelling against God in the wilderness. Listen to me now. Sila nakakita sa pinakadakong milagro sa tibok Old Testament. Sila wala nakakita lang, nag-experience. Diha sa panahon ni Jesus, daghang tao nakakita sa mga milagro. Pero pipila ang mga tao nga naka-experience. Diba? Just sila ra nga naisakit, sila ra nga butaw, bungol, sila ang nagsinati. Daghang nakakita, pero pipila, daghang yun ang nag-experience. Diba? You talk about the feeding of the 5,000. Okay, daghang yun sa feeding of the 5,000 naka-experience. But no other time in history is like the Red Sea. 600,000 soldiers, plus their wives and children. Kumatag sundalo na asawa, that's 600,000 plus 600,000, 1.2 million. Kumatag family na tuluk ka anak, that is another 1.8 million. That's 1.2 plus, that's 3 million. People normally say 1 to 2 million. It might have been 3 million. Og ang Diyos may palingkawas kanilang tanan diya sa usa ka milagro. It was the biggest miracle in the entire Old Testament and probably the entire Bible. Sila wala nakakita lang sa milagro. Sila nakasinati sa gahom sa Diyos ni anak nga milagro.
Ang Diyos mi palingkawas kanila gikan sa sigurado nga kamatayon diha sa Red Sea. Kompleto man gayud ang iyang pagpalingkawas. Nag-abri siya sa Red Sea. Sila nagtabog. Dayon nagkaaway, naggukod kanila. O ang Diyos nagpabalik sa dagat. Nagpatay gayud sa tanan nilang kaawhay. It was an amazing miracle. And they saw it. And they experienced it. O sila man ang nagarebelde batok sa Diyos sa atong teksto karon. Bisan pa niyanang tanan nga gihimo sa Ginoo alang kanila. Unsa atong gibasa sa atong teksto? But the house of Israel rebelled against me in the wilderness. Apan ang balay sa Israel, may rebelde, batok kanako, diha sa kamingawan. Human sa tanan nga gihimo sa Dios alang kanila, diha sa Ehipto o diha sa Red Sea, sila mi rebelde gihapon batok kaniya. Sila mi salikway gihapon sa iyang mga sugo. Ako may tulo kapulong. Tulo lang kapulong. Para niyana, kabaga sa nawong. Ang pagdawa sa tanan benepisyo dayon magtalikod sa Ginoo o iyang sugo. Bagag nawong. Pagkaulaw kanila nga mag-ingana batok kaniya nga miluwas kanila gikan sa pagkaulipon o sa tanan pag-antos diha sa Ehipto. Pero tanaw ang katapusan sa verse, ang sigisulti sa Ginoo sa iyong buhaton. Tungod niya na, how did God feel? Then I said, I would pour out my fury upon them in the wilderness to consume them. Dayon ako miingon na, ako mububo sa akong kalagot nganha kanila sa diha sa kamingawan aron sa pag-ut-ut kanila mupatay sa tanan. God got mad. Ug walay ka tingala. Tanawang ilang pagtrato kaniya, human gani sa tanan niyang gihimo alang kanila. God said, I'll kill them. Kana ba inyong batasan, ako mo patay kaninyong tanan. Ako mo ut-ut, ako mo puo. Hangtod, what night tao, si Moses lang mahibilin. But look at the next verse, verse 14. Wala na dayon ang iyang pagsilot. But I wrought for my name's sake, that it should not be polluted before the heathen, in whose sight I brought them out. Apan ako mi buhat, alang sa ako ngalan. Nga kini gayud, dili pagahugawan at tubangan sa mga hintel, tiyak kang kinsang pananaw, ako midala kanila pagawas. Here's what God is saying. Ganahan ko, niyan ang panahon na ready na gyud ko mapatay kanila, pero wala man. Wala ko nagpatay. Instead of killing them, ako nag-atiman sa ilang kinahanglan. Ako mihatang nila sa mana gikan sa langat. Ako naghatang nila sa tubig gikan sa bato. Ako nagpadala sa mga langgam nga aron sila may makaon. Ako naglihok, ako nagbuha, nag-atiman ko nila imbis sa pagpatay nila. What's he saying here? God said, I could have killed you, but I didn't. And I will tell you why. Ako musulti ninyo sa rason, wala kong nagpatay sa inyong mga amahan. Kaya syempre karon ining a teksto nag-story siya sa laing at a later time in history. He said, naiusad lang karason nga wala ko mipatay kanilang tanan diha sa kamingawan. Watch ready. Why? God said, naulaw ko at tubangan sa laing mga nasod. Nga naman ang Diyos, wala mipatay kanila diha sa kamingawan. Naulaw siya. What? Ang Ginoo maulaw? Oh! Ang Ginoo, here's what God's saying. Ako may pakita sa akong gahom diha sa pagdala kanila paggawa sa Ehipto. Pagkaulaw kung dili ko makadala kanila pasulod sa yuta nga akong gisaad nga to kanila. Kung ako magpatay kanilang tanan ang mga Ehiptohano musulti, ang Ginoo walay gahom sa pagdala kanila nga to sa promised land, so mas nagpatay na lang. Naulaw siya at tumangan sa laing nasod. If you read in Romans chapter 2, naipungutana,
says, "Thou that makest thy boast in the law, through breaking the law dishonorest thou God?" Let me see if I can say that the same. Ikaw nga nagahimo sa imong paghambog diha sa balaod, pinaagi ba sa paglapas sa balaod? Magpakaulaw ba ka sa Diyos? Was that clear? You see, kung ang katawhan sa Diyos maglapas sa iyang balaod, ug siya kinahanglan mo silot na to, siya ang maulaw kay ang mga tao sa gawas mo kita. Wow! Sila ang nagsunod sa Ginoo pero maot kayo ilang kinabuhi. Ang tao sa gawas wala nakasabot nga kana nga problema mao ang resulta sa ilang sala. Panaglitan. Ang mga Muslim dito sa Middle East, sila nagatuo nga daotang ang USA tungod sa pagkakristohano nga na dito. They believe that America is wicked because of Christians instead of against Christianity. Wala sila nakasabot sa diferensya. So what does this practically mean for us? Panaglitan. Ang imong silingan ug imong pamilya, silang tanan kabalo nagsimba ka diri sa Truth Baptist Church. Ug sila magbantay sa imong kinabuhi aron mo kita sa resulta sa pagsimba diri. O kung ikaw makasala, dayon ang Ginoo magsilot nimo. Sila wala nakasabot sa diferensya. Sila mo lantaw sa imong kinabuhi maghunong, dili tinurang Truth Baptist Church. Ikaw nagsimba dito tanawang imong kinabuhi, maorag yapon. Listen to me very, very carefully. Don't ever get proud when God holds back punishment for your sin. Ayaw pag mapahitason kung ang Ginoo magpugong sa pagsilo sa imong sala. He said, "Pastor Mike, does anybody do?" Oh yes, naitaw mag-ingana. Naay ang atong kasing-kasing sa inyong nadawtan. Naay bahin sa atong kinaiya kung makasala ta, ang Diyos dili magsilot. Naay garbo mo tungha. Wow. Ang Ginoo walay mahimo o walay gihimo, God's not going to do anything. Maybe God's not going to punish me. God needs me. No, He doesn't. Sometimes God holds back punishment for His sake, not ours. Naiusa lang karason ng Diyos, wala nagsilot nila, wala nagpatay kanila. And it wasn't naluoy siya nila, naluoy siya sa iyang kauliong dungog. And sometimes when we sin, God says, "I'm not going to punish you because I don't want the world to misunderstand." Nagpugong siya sa pagsilot nila aron ang mga Ehiptohanon dili makasaway sa Ginoo. Where am I now? Nawala ko. Look at verse 15. Ang Ginoo na Ginoo, wala ko naghukom kanila, pero, look at verse 15, "Yet also I lifted up my hand unto them in the wilderness that I would not bring them into the land which I had given them, flowing with milk and honey, which is the glory of all lands." Apan usab, ako miisa sa akong kamot ngadto kanila diha sa kamingawan nga ako dili buot na, that buot isn't there, nga ako dili modala kanila ngadto sa yuta nga akong gihatag kanila nga nagaaga sa gatas ug dugos nga mao ang himaya sa tanang kayutaan. Here's what God's saying, wala ko mipatay kanila pero wala pud ko nagdala kanila sulod sa yuta. You know the story. Ang tanan nga 20 pataas, ang Diyos nagyang balik lang kamo sa wilderness, dali gayud kamo mo sulod. Maghula ko hangtod kamong tanan mamatay, dayon ako mo dalat sa inyong mga anak sulod sa promised land, pero kamo dali magtilaw ni anak. God didn't kill them because He was concerned about His reputation. Nabalaka siya kabayan sa iyang kaugalingon dungog at tubangan sa laing tao nga wala nakaila niya. Pero wala pud siya nagdalat sila. He left them in the wilderness. Siya nagpabiling kanila diha sa kamingawan. And then sa diyang namatay ang tanan nga mga dako,
ang Diyos nagdala sa ilang mga anak sulod sa promised land. Can I just say this? This is not the message, pero paminaw ako. Ang uban ninyo dali, nakabantay ka sa kinabuhi sa inyong mga kinikanan. O ikaw nakakita nga, ilang kinabuhi, naglibo-libo sila diya sa kamingawan, walay kalipay diya sa ilaha. Naglibo-libo na nahisalaag ra sila diha sa kamingawan sa kinabuhi. They've never made it into the promised land. There's no joy, no happiness. You listen to me very carefully. Ikaw nga mga batanon, kamo nga mga batanon, na nakakita sa resulta sa mga decisions sa imong mga kinikanan, wala kay katungod nga magsaway kanila. But you listen to me very carefully. You can decide that you will experience the promised land. Ikaw makadesisyon, ako dili maghimo sa maorang mga sayop nga gihimo sa akong kinikanan. Are you listening to me? You can learn from your parents without disrespecting them. Wala kay katungod nga magsaway, wala kay katungod nga magreklamo, magulbul, but you listen to me. Makakatong gyapon ka gikan sa ilang mga sayop. Listen to me, nga naman dalit na lang ka maghimo sa decision. Ako mo sulod sa promised land sa akong kinabuhi, bisan ang akong kinikanan wala man. You can have a life that's different than everybody else in the pitan. But that's not the message today. Today, ganang ko mga tanat lang, simple kayo. One question, you ready? Nga naman, nga sila may rebelde batok sa Diyos, diya sa kamingawan sa atong teksto. Sila nakakita sa tanan mga milagro dito sa Ehipto. Sila nahibalo nga siya ang tinuod nga Diyos. Siya ang palingkawas kanila, pinaagi sa iyang gahom. Sila mismo nakasinati sa pagtabok sa Red Sea. Sila nahibalo nga walay laing Diyos nga may gahom sama sa iyaha. Human sa tanan nga gihimo sa Diyos alang kanila, ngano man lagi nga sila may rebelde batok kaniya ug misalikway sa iyang balaod. Makita na to ang tubag diya sa verse 16. Look with me at verse 16. Ezekiel 20 verse 16. Ezekiel 20, nga naman sila nagtalikod sa Ginoo. Sakto na, di ba? Nagtalikod. Ezekiel 20:16, kung nanas, amen? Because they despised my judgments and walked not in my statutes, but polluted my Sabbaths. 4. Nga naman sila nag-biyay-biyay sa iyang mga paghukom. Nga naman sila naglakaw, sumala sa iyang mga tulumanon. 4. Their heart went after their idols. Kay ang ilang kasing-kasing nagasunod sa ilang mga Diyos. Notice that last phrase. Nagasunod. Ang ilang kasing-kasing nagasunod sa ilang mga Diyos. Nga naman nga sila may rebelde batok sa Diyos. Nga naman nga sila may salikway sa iyang sugo. Here's the message. You ready? Real simple. You ready? Tungod kay na ay lain mga butang nga ilang gitinguha labaw pa sa ilang Diyos. That's what a idol is. Ang Diyos. Ang idol. Dili lang ang mga revolto, pero kana pud uska Diyos, uska idol. Pero ang idol, ang Diyos, maong bisan unsa nga magpuli sa tinud nga Diyos diha sa imong kasing-kasing. Bisan unsa nga mas importante para nimo kaysa Ginoo nga miluwas nimo. Ngano man sila nagsalikway sa Ginoo, for their heart went after their idols. Naay mga butang nga ilang gitinguha labaw pa sa Diyos. Listen, the heart is always the problem. Ang kasing-kasing kanunay, maong problema. Kung kita makasala, kung kita mobiya sa Ginoo, kung kita mag-backslide, ang problema kanunay maong kasing-kasing sa iyo pang tinguha. O
Kana man pod, maong rason sa kadaghang sa mga Kristohanon sa atong panahon karon nga magrebelde pa batok sa Ginoo o batok sa iyang sugo. Na daghang tao nga nag-angkon sa ngalan sa Kristohanon pero magrebelde batok sa mga sugo sa iyang pulong. Ngano man, naay mga butang, ay alas na, naay mga Diyos, mga ribulto sa kasing-kasing, nga ilang gitinguha or ilang gihigugma, labaw pa sa ilang Diyos. Now, application. Kana maong rason na naay mga taong naluwas man dari sa dapitan, nga mopil gihapon sa mga dawtang kalihukan nga mahitabo karon semana diha sa Kinabayo nga festival. That's why. Naay tao diri nga naluwas kayo dari sa dapitan, naluwas gyud sila. Walay pagduda niya na. Naluwas, nagdawat sila sa ngalan ni Kristo, o ako Kristohanon. Pero nagplano na nga umopil sa mga musical nights dito sa City Hall karon semana. Naidawtang mga tao magikan sa Manila or Cebu or Korea, wako kabalo sa sila magikan. Dawtang mga tao wala pa naluwas. Mga anak sa yawa nga nagkanta sa iyang mga songs. Sila mo anhi diri sa dapitan aron maglitok sa ilang pagrebelde batok sa Ginoo ug naay mga anak sa Dios nga moadto sa City Hall aron maminaw niya na. Pagkaulaw nila, pagkabaga sa nawong, magsalikway sa Ginoo. Kaya naman, mas dakong ilang gugma sa pag-entertainment sa City Hall kaysa Ginoo nga milwas sa ilang kalagikan sa impyerno. 3 words, kabaga sa nawong. Nahigong ako sa Ginoo, muadto ko sa pagkaulaw. Ang Kristohanon way labot niya nga kahugaw nga mahitabo karong semana ug sunod semana. Wa ko'y labot kung fiesta man. Let me tell you something about fiestas. They have nothing to do with God. Us ka relihiyosong alipay aron maghubog ug magsaya ug magtuman sa mga pangibog sa unod. And at least one pastor in the pita needs to stand up and say, it's of the devil. They are wicked people on their way to hell. Why would we take part in that? Nga naman kita mo pil niya nga kaugawan. Nga naman na Kristohano sa dapitan. Nga magapil niya na, unyang gabi Mabot sila, maminaw sa mga selected bands, whatever that means. I'll tell you why. Tungod kay kadto nga entertainment, mas gigumat nila kaysa ilang maluluwas. Kadto nga lingaw-lingaw, maong ilang tinuon nga Diyos, kanang Diyos ang ribulto sa ilang kasing-kasing. Can I just say today, I don't know, but I'm gonna say it. Naglaong ko, wala tayong membro dari sa atong church nagplano, but I'm gonna say it. Kung ikaw nagplano nga maupil niya nga kahugawan, I'm not talking about going to eat. Sa kahapon, I think Gillette and Mamfar, nagdalat nila, nagkaon. I'm not talking about eating. Mubot ka sa daytime, wala pa daw tong music, ang mga paluhubog, wala pa niabot. Kung ganun ka magkaon, okay naman ko sa pagkaon. Enjoy some food. Food is not sin. But I'm talking about magapil ka sa mga kalihukan nga way labo sa batasan sa atong Ginoo. Kung ikaw nagplano nga maupil niya ng kaugawan, pagkabaga sa imong nawong, maglingkod sa church, naigom ako sa Ginoo. Oh, mulagad ko sa Ginoo. Kinsa magkanta o niyang gabi nakakita ko dakong tent dito sa City Hall. Nakadungog ko nga. Shame on you. Pagkaulaw ni mo, karong gabi nay featured bands dito sa City Hall. Ugma sa gabi na ay featured bands. You know,
It's just my guess. Pero murag katong mga band, murag dali sila mo kanta, Jesus loves me, this I know. Diba? Para na ako, murag dili. Basin sayop ko. Basin na gugma sila sa Diyos, og mianhi sila dari gikan sa Manila, tungod sa ilang gugma sa Ginoo, og na sila dari, aron magpalikon sa pagtuo sa Kristohanon, pero murag dili. Sa July 19, na invitational dance competition. Pagkaulaw nimo kung ikaw mo ato aron mo tan-aw niya nga kaugawan. Mga lalaki ug babae nga naglihok sa ilang lawas sa paagi nga magpakaulaw sa Ginoo, magpakaulaw sa ilang kaugalingon ug wala sila kaulaw. Bible says they cannot blush. Sa Pizza 20 na featured bands. Sa Pizza 21 na featured bands. Sa Pizza 22 na featured bands. And I just want to ask the question, nga naman nga ang mga anak sa Diyos mo ato aron maminaw sa music sa mga anak sa yawa? Say, Pastor Mike, you shouldn't call them that. Jesus called them that. Si Jesus nagingon, kamo iyat sa inyong amahan nga mawang yawa. I didn't say it. He did. Ang tao nga wala naluwas uskanak sa yawa, padulong sa impyerno, nga naman kita ka na maminaw sa ilang kaugawan. Sa Pizza 23, Night Kinabayo, Queen Coronation Night. I was just thinking, murag, silang tanan nga mag-appeal, mga contestant diha sa Kinabayo, Queen Coronation, murag silang tanan magsayal taas kayo. Mura, di ba? O murag luag og flowing ang mura. O basin dili. Murag dili. I do find it interesting. Kinabayo nga queen. Na yung mga babae nga kabayo. Ang uban nila nagtindog dito sa Polo Rotonda karon. Niwang kayo sila. Kita nakikita niya ng mga kabayo. Niwang kayo. Murag wala sila nagkaundugay na. Si Ma'am Ruth, nakamatiko, naglanta siya sa schedule sa Kinabayo. In the last Catholic Church event, it's written in Visayan. What was it? Hiposon? What's the word? Maghipos sa? Patron. Maghipos sa patron saint. Ang pinaka-last nga buhaton, magkuha sila sa ilang statue, sa ilang Diyos, o maghipos na hangtod sunod tuig. Kitang tanan kabalo. Ang tao sa dapitan, wala sila ipakikabayan niya nga patron saint. Kalingawan lang kini. Kalingawan at kahilayan. Sa Pizza 24 na Battle of the Bands. Murag sila mo kanta, just when I need Him most. Basin dili. Sa Pizza 25 na street dancing o unity dance. Oh, murag Diyos nun kayo. I mean, murag silang tanan nagpakita lang sa ilang gugma sa Ginoo. Nga naman ang mga Kristohano mugawas sa rumulang taon ni Hana. I got some advice. Stay home. Or better yet, come to Truth Baptist Church. Ako mo saan ni mo, walay pagsayaw dere. Unless it's Hannah. Wakti ko makatawang ni Hana. Daot ang mga anak sa pastor sa kung mahimo. Dayon sa kinalasan, July 25, ay usa ka concert.
I just thought, basing sila mo kanta. Si Jesus ang naa sa hunahuna ko. There's been a great change since I've been born. Murag dili ka na nilang kantahon, di ba? Pero kana ang atong kantahon, nga naman kita magapil ni Ana. Kung ikaw may ato sa Battle of the Bands, kung magdala ka sa piano, kung si Beth maglingkod o magplay sa Send the Light, madawa ba diha sa Battle of the Bands? Kaya nga naman, kaya sila nagsabot nga atong music way labo sa ilaha. Nga naman ang Kristohano, wala nagsabot nga ilang music way labo sa ato Ug diri sa atong syudad, adunay mga Kristohano nga nagplano nga moapil niya nga kaugawan. How is that possible? Simple kayo. Ang ilang kasing-kasing nagasunod sa ilang mga Diyos-Diyos. But Pastor Mike, kung magapil mi sa mga kalihokan sa piyesta, dali kami magsimba sa mga revolto? O magsimba gyud ka? Magsimba gyud. Kung mopil ka sa kalihokan karon simana o sunod simana, magasimba ka sa pinakadakong Diyos-Diyos sa Dapitan City, the God of Pleasure. Ang Diyos-Diyos sa kalingawan. The Bible says in 1 Corinthians 10:7, neither be ye idolaters, as were some of them. As it is written, the people sat down to eat and drink, and rose up to play. Ni mahimo kamo nga mga tigsimba og Diyos-Diyos sama sa uban kanila, ingon sa naisulat, ang katawhan may lingkod aron sa pagpangaon o pag-inom o mitindog na aron maghudya. You know, that sounds a lot like a fiesta, doesn't it? Kaon, inom, hudya. In English, play. Lingaw-lingaw. You listen to me this morning, I'm just going to say it and I don't care what anybody thinks. Ang syudad sa Dapitan, magasimba gayud diya sa halaran sa duha kadakong Diyos-Diyos, kwarta ug kalingawan. Kana ang tinunga Diyos sa atong syudad. And everybody knows it. Kung ganahan kong mupahayag karong buntag, ang mga anak sa Diyos walay labot ni anak. Usahay, kita kinahanglan nga pahinumduman nga doubt ang gayurang kalihukan sa atong syudad. Because kung gipalibutan ta kanunay sa kahugawan, maanad ta. Si Pastor Mike, nga naman ikaw mo tindog, mo singgit, nagatuba ka nga, may membro diri nga nagplano mo pil, waku kabalo. I've been in the ministry long enough, nothing surprises me. Pero para na ako, murag dili. So nga naman kinahanglan agwali nga maisog aron kita mahinumdum nga ang Diyos dili mo dawat niya ng kahugawan aron dili tamanad. It's not okay. It's dirty. O kana magpahugaw kanimo. Can I say this week, stay home. If you want to go out at noon or 2 or 3 or 4 even in the afternoon sa dili pa mag-start ang mga activity, you want to eat, okay, food is okay. Lami ang pagkaon, amen? Na mga special foods. Okay, I can deal with that. Pero kung na elimnon, kung na rock and roll music, kung na videoke, pahawat na. Pauli na. Ang Biblia nagingon sa Titus chapter 2 verse 11 and 12, ang grasya sa Diyos nga magadala sa kaluwasan. Ang grasya sa Diyos nga magadala sa kaluwasan napakita na nga to sa tanang tao nga magatudlo kanato nga kita nga magadumili man sa pagkadali Diyos nun o sa kalibutanhong mga kaibog. Unsay sugot na to gikan sa Diyos. What does grace teach us? Unsay gitudlo kanato sa grasya. Pagdumili sa unsa ba? Pagdumili sa pagkadali Diyos nun o sa kalibutanhong mga kaibog. I'm sorry, that's the fiesta. And God says, say no. My son, if sinners entice thee, consent thou not.
Anak ko, kung ang mga magsasala, magadani, kanimo, ayaw pagsugod. Somebody's gonna invite you to go this week. Practice. Di ko. Direra ko. Hey, mo ato mi, nay music group. Oh, dili ko oh, pero dili dautan ni, just cultural ni. Yeah, base. Ang problema, ang cultural po dautan. Kay kinik diri nga culture gihulam gikan sa culture sa US. The culture is built around the music, and the music comes from the devil. You listen to me. Music is culture. Kung ganahan ka makasabot unsay batasan sa tao, kinahanglan ramo lang tao sa music. Kay music mao ang lengguwahe sa kasing-kasing. Nga magatudlo ka na ito nga kita, nga magadumili man sa pagkatali Diyos no sa kalibutan ng mga kaibog, ang ay nga magkinabuhi nga maligdong matarong og Diyos nun ni ining kalibutan nga anaa karon. Guess what? Bisan atol sa piyesta, ang Diyos kanahanga ikaw magkinabuhi nga Diyos nun. Matarong. So let me ask you a question. Because I need to ask. Mo salikway ba ka sa imong Diyos karon simana? Aron mo simba sa Diyos sa kalingawan? Ang problema nga dili nga wala ka nakasabot. Nakasabot ka nga sala na. Ang problema ma'am tingwa sa imong kasing-kasing. The heart is always the problem. Some of you need to decide today. Di ko. We sing the song sometimes. Usahay ang dughan ko matintalan. Nga mo balik sa kong daan na andan. Bisan ako miikyas na sa paggapos sa sala. Madani gihapon ko's kalibutan. Apan ako, I lost the lyrics. Apan, what? Help me. I lost it. My mind went to the second verse. Apan ako, nalimot sa lyrics wrong. Pero akong basolon si Beth na lang. Here we go, got it. Hangtod mahinumdum ko sa miagi. Sa kapait sa akong kinabuhi. Dito ako man ulipon, o gawas nun ko karon. Nganong ang dughan nako magpadanhi. Tiri rako, di yun ko mo balik dito, tiri rako. Uban sa akong Ginoo, di na ko kalimtan. Asa ko nagikan, diri rako, diri rako. Kanang mayong decision para na to karon simana. Listen, ang pag-invitation padulong, andama ang imong kasing-kasing daan. Prepare in advance to say, date ko. Salamat, pero dili na ko maghimot niya na. Dili na ko. Tuko na mga ulo, pero mata.